Usa ka low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility ug usa ka bagyo sa gawas sa nasud ang ginamonitor sa PAGASA. Ulahing nasiplatan ang bagyo sa gawas sa PAR sa gilayong kapin 2,000 kilometers gikan sa sidlakan sa extreme northern Luzon. Sumala sa PAGASA, ubos ang tsansa niini nga mosulod sa PAR kay padulong sa amihanang kasadpan ang lihok niini. Samtang ang LPA sulod sa nasud naa sa kasadpan sa Coron, Palawan. Ubos sab ang tsansa niini nga mahimong bagyo. Apan magpaulan kini ug ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa dakong bahin sa nasud lakip sa Mindanao. Duna sa easterlies ug localized thunderstorms nga magdala og daot nga panahon sa ubang bahin sa nasud. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa nga ulanon ang pipila ka bahin sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Soc Sargent. Busa magbantay gihapon sa posibleng pagbaha o landslide.